Children of God, mga anak sa Diyos. Ang August 14, mao ang kapistahan ni Saint Maximilian Kolbe, martyr. Si Saint Maximilian Kolbe natawo sa Poland niadtong 1894 ug nahimong pari sa Franciscan Conventual nga order. Bata pa siya sa dihang nakahimo siya og debosyon kang Mama Mary ug nagtuklod kini kaniya nga maninguha nga ihalad ang iyang kinabuhi alang sa Dios. Misulod siya sa seminaryo ug nipadayon sa pagtuon sa Roma. Diin nakahuman siya og doctorate sa philosophy ug theology. Sa Poland, nagtukod siya og usa ka dakong apostolate pinaagi sa media, ilabi na pinaagi sa magazine ug ubang publications nga nagtumong sa pagpalapad sa pagtuo. Apan sa panahon sa Nazi occupation, wala siya mahadlok sa pagpanalipod sa mga tao nga gilutos ug as expected, gidakop siya o gidala ngadto sa concentration camp. Niadtong 1941, isip silot human sa pag-ikya sa usa ka bilanggo, napili ang napulo ka mga binilanggo nga pagahukman sa kamatayon pinaagi sa dili pagpakaon kanila. Sa dihang nadungog ni Kolbe nga ang usa sa mga napili adunay asawa ug mga anak, mitanyag siya nga mupuli sa maong tao. Misulod siya sa death bunker uban sa ubang mga binilanggo ug namatay human sa mga simana nga walay kaon. Nga sa katapusan, gipatay pinaagi sa lethal injection. Gikan niining hilabihang kasakit ug inanay nga sakripisyo, si Saint Maximilian Kolbe nahimong usa ka dako nga saksi nga ang tinuod nga gugma dili lamang pagbati kundi usa gayud ka desisyon sa paghalad sa kaugalingon alang sa uban. Mao kini ang hamubo nga kinabuhi ni Saint Maximilian Kolbe. Sa ebanghelyo karong adlaw, gipangutana si Jesus bahin sa kaminyoon, sa diborsyo ug pagka matinud-anon sa relasyon tali sa lalaki ug babayi. Ang mga Pariseo misulay sa pagsulay kaniya pinaagi sa controversial nga pangutana. Apan gipabalik sila ni Jesus sa original nga laraw sa Dios alang sa kaminyoon. Sama kang Saint Maximilian Kolbe, ang tinuod nga gugma adunay kalabutan sa paghalad sa kaugalingon. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga gugma adunay saad o responsibilidad. Sa pagpangutana sa mga Pariseo, makita nato ang usa ka paagi sa pagtan-aw sa kaminyoon nga nakafocus sa legal nga posibilidad sa pagbulag. Apan sa Jesus wala magpabilin sa pangutana nga unsa ang pwede. Iyang gipabalik ang ilang panghuna-huna ngadto sa mas lawom nga pangutana, unsa man gyud ang tuyo sa Dios. Para kang Hesus, ang kaminyoon dili lamang kontrata nga mahimong tapuson kun dili na komportable, kun dili na hayahay, dili na lami. Kini usa ka pakigsaad nga nagkinahanglan og pagka matinud-anon, pagpasaylo, pagpailob og paghalad sa kaugalingon. Si Jesus mismo nagkanayon, what God has joined together, no human being must separate. Matthew 19:6. Sa binisaya nga hubad, ang gihiusa sa Dios dili agay pagbulagon sa tao. Mao nga kini nga pulong nagbutang sa kaminyoon sa konteksto sa pakigsaad, dili lamang sa kasabutan. Ang duha ka tawo dili lamang nagsaad nga magpabilin samtang maayo ang relasyon. Nagsaad sila nga magtinabangay sa pag-atubang sa mga kalipay, kalisdanan, pagbag-o, sakit ug mga hagit nga moabot sa ilang kinabuhi. Mao kini ang rason nganong ang pagpangandam sa kaminyoon importante kaadyo. Dili igo nga nahigugma ang duha ka tawo. Kinahanglan usab nilang makatunan unsaon pagpakig-istorya og tarong
unsaon pag dumala og kwarta, unsaon pagsulbad sa panagbangi, unsaon pag-atiman sa pamilya, unsaon pagrespeto sa usag-usa ug pagpadayon sa pagtuo. Ang gugma nga wala giubanan sa responsibilidad dali ra kaayo matayog. Apan ang gugma nga nahimong disiplina sa adlaw-adlaw nga pag-alagad mas adunay kusog nga mulahutay. Mausab kini ang dalan sa kaminyoon. Ang gugma dili lamang ni ipamulong, kini kinahanglan ipakita pinaagi sa pag-alagad sa usag-usa. Ang tinuod nga gugma adunay saad o responsibilidad. Ikaduha ang punto, ang gugma tinuod kung andam kini muhalad sa kaugalingon. Ang ebanghelyo karong adlaw dili lamang usa ka pagtudlo bahin sa kaminyoon. Kini usa-usab kapag pangutana kanato kung unsa ang atong pagsabot sa gugma. Ang kalibutan usahay mutudlo nga ang gugma mao ang pagbati nga atong madawat gikan sa usa ka tawo. Apan sa ebanghelyo, ang gugma adunay mas lawom nga kahulugan. Kini mao ang abilidad sa paghatag sa kaugalingon alang sa kaayuhan sa usa nga atong gihigugma. Mao nga walay mas dakong gugma kaysa paghalad sa kinabuhi. Kini nga pulong gikan kang Hesus mismo nahimong klaro kaayo sa kinabuhi ni Saint Maximilian Kolbe. Wala siya mangutana kung unsa ang iyang madawat sa diyang iyang gitanyag ang iyang kaugalingon alang sa laing bilanggo. Iyang nakita ang panginahanglan sa usa ka tawo ug nitubag sidya pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Yatis no, i-replace nimo ang imong kaugalingon sa usa ka patyonon. Ang maong klase sa gugma kinahanglan usab makita sa pamilya. Ang bana nga mupili sa pagka matinud-anon bisan dunay mga pagsulay. Ang asawa nga mopadayon sa pag-atiman bisan gikapoy na. Ang mga ginikanan nga magsakripisyo alang sa edukasyon ug kaugmaon sa ilang mga anak. Ang mga anak nga makakaton usab sa pagpasalamat ug pag-atiman sa ilang mga tigula nga ginikanan. Ang tanan niini nga mga gagmay nga porma sa paghatag sa kinabuhi nga gisulti ni Hesus. Dili lamang unsa ang akong madawat, kundili unsa ang akong ikahatag. Ug dinhi nato masabtan nganong ang kinabuhi ni Saint Maximilian Kolbe nahimong usa ka dakong leksyon sa ebanghelyo. Ang gugma tinuod kun andam kini muhalad sa kaugalingon. Story time. Usa ka pangutana nga usahay madungog sa pagpangandam sa kaminyoon mao kini. Unsay mga angay hisgutan sa duha ka tawo sa dili pa sila magminyo. Sa panahon karon, daghang celebrity couples ang naghisgot sa prenuptial agreements. Din ila daan nga gihisgutan ang pagdumala sa kabtangan ug ubang legal nga responsibilidad kung adunay mahitabo sa umaabot. Alang nato mga Pilipino murag dili kayo ta at home ining mga butanga. Apan dili baya kini pasabot nga dautan o walay pagsalig ang magtiayon. Sa daghang kaso, usa kini kapaagi sa paglikay sa gubot o dili pagsinabtanay bahin sa legal o pinansyal nga mga butang. Importante usab baya nga ilhon og ang kuno nato nga lahi na ang social o ekonomikanhon nga papel sa daghang mga babae karon tungod kay base sa dagan sa panahon. Daghan kanila aduna nay mga kaugalingon nga mga negosyo, naanay mga propesyon, naanapoy mga kabtangan o financial nga mga responsibilities. Pananglitan, kung ang usa ka babae adunay negosyo nga iyang gitukod sa wala pa ang kaminyoon, maayo nga klaruhon daan unsa ang legal nga pagdumala nini once maminyo sidya. Labaw na gyud kung ang negosyo nay another parte nga kasosyo.
Mahimo usab hisgutan sa magtiayon kung ang usa o silang duha anaabay mga utang sa dili pa sila magminyo. Kung ang usa adunay dakong utang ug wala kini masabti o mahibaw-an sa iyang pares, na mahimo kini nga tinubdan sa seryoso nga panagbangi inig maminyo na sila. Mao nga ang paghisgot sa legalidad, kabtangan, utang, negosyo ug pinansyal nga mga responsibilidad sa dili pakaslon, dili ni pasabot nga walay salig sa usag-usa. Sa Katoliko nga pananaw, ang maong mga paghisgot mahimong bahin sa maalamon, informed ug matinud-anong pagpangandam, truthful and responsible nga pagpangandam sa usa ka pakigsaad sa kaminyoon. Ang importante mao nga ang legal nga mga kasabutan dili mahimong puli sa gugma ug pagkamatinud-anon. Kinahanglan kini gamiton aron mapanalipdan ang hustisya, klarohon ang responsibilities o malikayan ang mga problema nga mahimong mas lisod na hinuon solbaron kun ulahin na. Children of God, mga anak sa Diyos, angay siguro natong pangutanon ang atong mga kaugalingon karon kung unsa nga klase sa gugma ang atong gihatag sa uban. Kung ikaw minyo, ang pingi ang imong pakigsaad, because that is a gift. Usa ka na kabililhon nga gasa gikan sa Dios. Kung ikaw nag-andam pa lamang sa kaminyoon, ayaw kahadlok sa seryoso nga mga paghisgot bahin sa kaugmaon. Hisguti ang kwarta, utang, kabtangan, negosyo, pamilya o responsibilidad uban sa pagka matinud-anon. Ang pagplano dili kulang sa pagsalig, dili pasabot nga kulang ang atong pagsalig. Ang klaro nga pagsinabtanay sa sinugdanan pa lamang makatabang sa paglikay sa dagkong mga problema sa umaabot. Ug atong iyampo nga ang atong gugma mahimong sama sa gugma ni Kristo nga matinud-anon, responsable ug andam mohatag sa kaugalingon alang sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, the Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.